Guys, kini siya guys, unla ni siya guys ha, nagpalit ra ko sa usa ka store og ingon ani nga kuan nya akong gisudang online kay ako'y padasa kog gisuon ipakargo nako. So karon ang akong buhaton is sumaw ni ang online guys ha. Pakita na ko niyo nagpalit kog ingon ani, is not advertise ha, just my content. So nagpalit ko ging ani zipper nimo usa ka plastic tulo ka unlan masulod sa usa ka plastic. So mao ni siya guys, sa usa ka unlan o sa usa ka plastic tulo iyang masulod. So ako siyang sugdan, ipasulod nako ang vacuum diri ug ipasuyop. Pero kung imo siyang kuhaon guys, kuhaon siya nimo, mubalik siya og kuan, kinahanglan paspason nimo siya og suyo kuan ha. Kay mubalik man na siya og suyo kuan. So mao na ni guys, kung para siya dili siya mo kuan, para di siya bulky sa inyong pakargo, mao ni siya karon inyo na ipasulod, isod niyo sa karton sa kargo para dili siya bulky. Ang pilo pwede na mo makahigdag ingon ana, ana na higda na ta. Kay mao na akong gibuhat guys, kay ako ihatag sa akong gisuon. Ako igsoong lalaki ba kay pito man pud yang anak niya, luoy kayo. Ako la idunit kay pito yang anak, daghan kay siyang anak niya. Sa pagkakaron good sa akong igsoon dili sad ko kahatag og tabang kay namo ko'y college nga nursing third year high school ay college. So ang akong anak nag-eskwela pa man, ni-graduate sa akong anak, humag-graduate. Kay ang akong igsoon mga anak niya puros pa man mga elementary. So akong promise nga inig college na sa siyang mga anak ug high school, mutabang nako kahuman sa akong mga anak. Mao na akong ika-promise sa pagkaron di man jud ko katabang kay lisod man sad ko. So kini siya ako ning gastusan para ihatag sa mga tuog na ta. Ani mao ni guys. Oh. So pasalamat ko nga ako kanang naasa ko diri sa gawas, nakatabang ko sa ilaha, ginagmay ra. So dako na kay puslan, binasura man ni nako, binasura na ko nga unlan. So tanawa guys, okay na kayo sa kuan di putos. So daghang salamat, thank you for watching. Ayaw kalimti ninyo katong giingon ako ninyo nga 029. Bye.